Sa nilabay, gipangita sa apo ni Luludokyo ang mga wakwak. Ug iyang gipatay ang duha ka buok wakwak niini. Ug didto nahibaw-an nga kung mamatay ang wakwak mahimo silang palwa. Ug sa dihang nag-abot na gyud silang duha, kay di siya mutuog nga naay wakwak nga pareha nagnaong, apan iyang nasaksihan nga aduna gyud siya kapariha og nawong. Aniya ang sumpay nining atong sugilanon. This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 Hala George! Boss mo ba ka to? Ano ka to? Kay Dugay makabalik. Matay, di na gito mabuhay ba? Ito na to. Ayaw na. Or, ano na Ato ta? ng pabuton. Gigi? Uy! Isa mong ikan, lahi lagi na yung sinila. Isa mong wala. Ikaw! Nangawag yung sinila no? Oh! Ano yung po dire? Dahil lagi po di mo sanina. Laya mo sanina kay. Nagiris mo miya to. Dabasa mo kayo dito. Tugay mo kay ka. Paningot na lang mi. Yan tira, ano laya mo pugay sanina? Isang buka na. Nya, musta wakwa ka to? Loh, ano na lahi ang puturi ko sinila no? Ay, sakto. Katong yukod ko ganina ba, hindagan ko dito. Nakuha ko ka ng, kami na ilahi ito. Nakuha ko sinila. Igani ko nakuha ko. Ah, sorry na lang ito, kinahalo ko niya wakwak. Ya, kasi ba, sakpan ko ang dagan ko balik. Ay, ikaw mo dito no? Ang ganina, ditong gigukod akong wakwak dito. Nang napatay na ko agduha. Pagkatong isa, katong boomer nga, dako kayo, maot kig naong. Patay na ko dahil lagi bangagan ang stick, patay dayon mo dito'y pulos, ito panghinambog yung isok yung wakwak. Pagkatong isa nga, which nga, brag tukog, ting mauta po kig naong. Kamay pagiglawas sa dali, kinabali, pakaon na ako itong yatag sa kong luludokyo. Patay dayon, dalira kayo, pero yati na to, no? Ay, ang isa mo to, lah, ang isa may problema, pre. Katong problema na ko. Madlok mo kay sa una, di ko mo bati kadlok. Pero sayang naong kay maot mong naong, pero pares mig naong. Asa kay mas, pero mas maot ko no? Maot siguro sa atong, maot siguro tanaw na to. Pero utad pag naong to, asa ko dulong ani. Pero karon balikan ako to pangita ng pamagi. Di ko sugot nga nagoy wakwak pares mig naong eh. Ako gila nga manambalay diri dapita nya. Aron ay wakwak diri. Patay pero diya sa mo kay basig maapsan ko din. Basig lakon po ko tong sinina akong gikuha. Pero bantay mo kinabis mo sunod niya itong pares akong naong. Na, parang isog ba ka ito? Bahala mo niya, bahala mo! Bahala mo! Balik ka dito! Balik ka rito. Ato istoryahan na. Dali ra ka ng problema. Basinog. Naisulban ni mo wakwak. Mo George no? Basi na, hali! Balik ka rin! Uy, balik dire ba? Buang ni ungguyan eh. Uy! Ugok, balik dire. Matay tuod no? Isog man ituod to, anong dagan mo ko? Matay bro, sa pagkatinuod lang, walay pagkuhan nga pag-istorya, nadlok yung kupod atong pares ako hulagway. Sukad-sukad ang ingon sa kong mama, ako'y pinakagwapo. Nganong nakakita mo kong maot kay dagway? Sa ato pa, asa may utuhan, akong mama o katong akong nakita nga maot og dagway? Matay, problema, trabaho ano eh. Tabangi pa ko yung nagusi katabang nyo eh. Tika po yung nagigawin Dot, ay kabalaka na kay ikaw may gwapo. Mao gyud, ikaw mo gwapo. Pero taysa ba? Nagoy pangutana. Sige tagalaka kaning wakwak. Ganyan ra kog milakag pa ning wakwak. Sa tanang episode dala ani puro wakwak. May pa, di ba ako mangyud kang dukyo? May pa sultian ko nimo og sultian mi nimo og asa gyud gikan ng wakwak. Kay para magbalot akong usang pagpatay. Anong naingana sila? Mukaos ng tawo. Mga unsa pa na? Di ba George? Lagi, kita na bitay magkaubanan na eh. Kita na nagpamagi. Lagi. Stilan. Dali ra kay na. Mahadlok, makana. Mao ba? Tinuod yun pag-istorya, ako rin nag-inusarang apo ni Luludokyo. Pagitaan na ito pamaagi na, ug karon ako mong suginlan kung disagin na agikan ng mga kadugo o gigikanan anang mga wakwak. Anong ani ni, paminaw mo. Nagsugod jud ning hitabo atong aduna pay duha ka mag-amigo nga mga bata nga atong unang panahon nga nagpuyo sa usa ka tribo. Katong mga bata grabe sila kasuod, mura na sila og kanang manang igsuon. Apan adunay panghitabo nga din ato mapugngan og nagka-bingkil gid sila. Og sa lain pang bahin og mao na kini ang mga nahitabo.
Ard, tindog ra gud Ard. Sa man ting? Ard, ato sa tato Ard. Talating. Ard, guwapo kay lagi tong anak ni Maria Labo. Lagi ting no. Bako mo dako Ard. Nguyaban yung dahin ako to ay guwapa kayo. Ako itong pamisitaan. Tabon ako na tong panguyaban. Ako gito minyuan. Tarating, may pamisitaan to siya. Lah, sa kaya itong dugay nun ito. Ta, mayong hapon na. Gani, magkamitan tayo nun ta. Ug sa ilang pagpamisita, yagi sila mga pila ka suba ug mga bungtod, mga kabukiran, ug makig-away sila mga dragula ug usa pa ng mga mananapa nga kadlukan para lang gid sa ilang gugma ni atong bayana. Sa laktod nga pagkasulti, silang duha dako kaayo gusto ni atong bayana. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂にSiya kasi kung kagwapo ay kung di ko mahalin na ne. Perfect ang kay ko. May pa magsusuri ka na basta makita ko. Sorry girl. Udah bagay na tumbang. Ora mag sa tawo na dili. Yung hindi na. Laida mo yan. Kabastos ba ninyo? Puhon, magkita na ta puhon. Ako yung magpamatyon. Timan eh. Napangsa mo. Atay naman yung nato. Tapos yan. Wow, laida mo na. Luon ba kayo? Pag bibrito, di ko mo sa Dili ko tayo, bisa 150 to, dili ko ko to. Bahala sa max out. Luon gano'n eh, bahala. Dahil na kay. Sa mga hubog ko ato. Abis na ako. Sa istorya ito niya gani niya. Ingat masyara ko nga. Magkita daw po. Kibon. Ate, di mo ko makikita. Luon mo na yaw. Huwag na imo, gito ni mo ting. Laki, imo ato, hindi ko ato. Idis magandang kundi mo. Ah, ato di ay. Ato di ay, mo ato mo uy. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の dreaming が忘れないででも気持ちはつ Ay, tara oh. Aman. Oo. Lalamihan ba yan na, oy? Iyak, ibay mo yan ta. Kaya ako yung nating. Ako yung una. Ako yung una kasi. Ako yung nakakita man. Ha? Ako yung nakakita. Adi, pwede na. Bata-bata kita. Ado nga na lang to. Tara. Magkansi niya ko na. Sige. Ato na to. Magkansi ko. Ug sa diyang miabot gid sila sa balay sa bahay nga ilang panita. Ug didto sa una pa lang nilang pagkakita, mura nagmiulpot ang ilang kasing-kasing. Ug nagkasinabot silang duha. Ug unsaon nila pagpamaagi. Sig unsa ka kapoy ug pila ka bukid ang ilang nalabyan. Pila ka pagsulay ang ilang lagian. Karon nagkasinabot gid sila nga magdungan sila og pagpagayop. Ay, daragid lang balay tingo. Nagsi una ikaw ako. Pag ako yung una na, kaya ako may nakakita mo na ganiya. Magdungan sa yaw, yung ano. Ika? Ay, rasa ka kuha ni magminyo. Kapoy na kaya ni balay pundo. Ako nagsaligan oy sa kumama. Kapoy kay hinlo.
Sayang lang ka kung pagkagwapa ani di ko mahalin. Ayo! Ayo. Nakatawo ni Ard. Ano lang kating ki. Mingaw man. Na. Karang kasi balaya na pag Ayo. Ayo! Tata lipat tati. Ta, tuloy ta. Na. May tawo. Nagwapo kayo. Ako magaling pangitaan eh. Dating oh. Ladara gid siya eh. May hapon. Ay, mga hapon dia Maria. Maria. Ay mga laki. May hapon pod. Kamu to nanawag nako. Mara ba ning balay? Isa da yung pangita. Isa da ituyo ninyo. Nga nilagay mi dire para mamisita nimo. Oh, maunta. Og pwede lang tali mo bisita nimo. Layo bi kaya mong gihayakan dito. Pinakabuntod. Sama na imong kagwapa nga, maabot asa ka buntod mo nang magpugos gimik ani sa imo ha. Na pwede mo mamisita sa imo karon? La, sige. Mardugay na ba ko ani ngitag ko ano pa? Ngitag lucky. Kay na, tapoy kayo. Aris, dahin sa mari. Na, sorry kaya kay. Mara ba rin mo balay? Ali na sunod. Ay, kay Danter. Bro, ako ara suron bayan nater kay duger bigay ko gusto mo tigminyo. Di pwede, agahapon Dili. na dahil sa buntod na ikaw rin mo. Ako big aswat nimo kung ka sa suba nga. Oh, di ka mo konsensya na nga ako hago din kakita na niya. Ay prato lang sa kuha na. Sige, sige, ting. Ikaw natin. Magtalag mo rin gaston. Oh, maaji ko salamat ya. Salamat kayo yun. Ayo. Atay, kansiyo ko. Ilang, mulat lang ano eh. Basi dito suntun to. Ako may gwapo po niya. Ilang, mulat lang ko. Eh, naglagot yun ko. Sa mukha gitong duwa. Pilang yun. Makita na ako balik na. Patay gito na ako. Samok ba? Uy. Hados Maria. Muli sa ako. Maria! Maria! Saan bata? Uy, si Agan kayo. Hala, agbayat na ganina. Mama din ni Maria na. Ay, bayi man day na. Abi kong bayot. Ay, sus, tinga taron. Na, hindi na pa ako. Iyutan na. Run. Ard! Tindog, gargod, Ard! Zaman! Ting! Ting! Action. Ard! Guwapo ka si Ting! Ay, katawa. Balik si. Katao! Ay, katawa. Sige, let's go si. 1, 2, 3, okay. Atotong mabisitaan to. Yawa. Ato ay mabisitaan. May patotong mabisitaan. May ba? Tara. Aterting. May ba? Ato agong pamit. May pato to pabisitaan. Ay, kung ano, Dako sa mga rin mong sugod story. 1, 2, 3, action. Ay, nakita si Ardot. Atras balik. Kuwasan na. Tigulang. Ay. Aram klaro. Okay. Action. Nalimot. Ikaw na istorya. Sige. 1, 2, 3. Ako action. Sige. Atro.